Pahibawon sa Department of Health ang mga local government units sa Sugbo kung mahitabo man nga ang duha ka mga Indian variant nakuha gikan sa mga samples dinhi sa Sugbo. Sa kapin sa 70,000 ka mga samples nga gipubos sa sequencing 157 ka variant nakitaan sa Pilipinas. Samtang duha usab niini ang makuyaw nga variant nga gikan sa nasud sa India. Si Chelo Valiena sa report. Sa labing uwahing kasayuran sa social media post sa Department of Health Central Visayas karong adlaw, nagtala sa Philippine Genome Center Biosurveillance Report nga 7,213 samples nga gipaubos sa genome sequencing sa miaging Mayo 9. Sa 7,213 samples, 1,098 ini mga variant nga nasuta gikan sa South Africa. 952 usab niini variant gikan sa United Kingdom, 157 ang variant nga nasuta gikan sa Pilipinas. Laing duha ka Brazilian variant, samtang ang laing duha variant usab gikan sa India. Sa dakbayan sa Sugbo, gitataw ni Dr. Jeffrey Ibones, pangu sa COVID Vaccine Board, nga posibleng nalakip sa samples ang mga swab result nga gikan sa dakbayan sa Sugbo. Pahibaw usab sa DOH ang dakbayan ug ang lokal nga kagamhanan kung asa gikan ang samples diin makita ang variant nga gikan sa India. Possible. Possible lang. Di ko kaingon categorically nga ingon ko yes, possible. Gipahibaw ni Ibones nga way bag-ong health protocols nga gipagawas ang Department of Health ug ang Interagency Task Force aron malikayan ang pagtakboy sa Indian virus sa nasod. Matudiya, nagpabilin gihapon ang awhag sa pagsulob og face mask, paghugas sa kamot og social distancing ug pagbiya sa mga bisyo aron mapabiling himsog ang lawas. Actually, the same naman gid gihapon, no? COVID naman gihapon siya. The same lang yun gihapon ang katong minimum protocol, wala pa may gi-issue nga additional. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.